Traffic advisory mga kapuso, parte sa karsada sa Barangay Luok, Mandawi City, siradan sa trapiko alang sa road repairs. Gianunsyo sa taga-team ang himuong pagtrabaho sa parte sa CO1 Street, kining entrada paingon sa Barangay Luok. Human sa kalagkalag ipatuman ang total closure gikan sa moong iskina paingon sa iskina superior para masugdan na pagtrabaho ang dalan. Nga kun mabantayan, labihan kalubak na sa pagkakaroon, maong gikinahanglan og rehabilitation. Ang mga dagkong trucks di na usab makaagi sa maong parte sa CO1 Street ug adtura paagion sa main road sa Dan BM Cortez. Samtang matud sa team sa mga gikan sa Mandawi ug paingon sa Lapu-Lapu City, mo shortcut agi sa Barangay Luok. Kung maimplementar na ang closure, dili na kini nila mahimo ug kinahanglan na nga paagion sa main road gayon.